Hey guys, good morning. Welcome back sa ako ang channel. So guys, update lang. Karon tagsara ko ka upload og mga videos na ko kay tungod kay wala ko kauli-uli sa balay. Namara ko sa akong trabahoan. So meaning dili ko makapel nag-stay in mi sa amo ang gitrabahoan kay para safety ang tanan sa mga trabahante. So privilege na mo nga gihatag sa tag-iya sa resort nga diri ra mi magpuyo di mi maguli-uli para makalikay ta sa ato ang kabalo naman ta sa ato ang problema karon ang atong pandemic nga way pagkahuman. So guys, ako lang karon mag shout out lang ko sa akong mga new subscriber. Always na sa new og sa mga kadaan nga mga subscriber na labi na ni Simply Girl, Jerilyn Halog, sa akong mga bagong mga subscriber, salamat ninyo. Then shout out sad nako si Brandon Lupina, si Brandon comment po din ako, yes, mga niagi pa nga mga week. So Brandon, karon pa ko naka shout out nimo. Then keep safe mo diha sa tanang nakong mga bago nga mga nag-subscribe. Salamat ninyo sa suporta ninyo. So pasensya na kayo kay ako dakaingon gani ko nga undang na lang ko vlog mag video-videos kay nalay ko naram mo mi dire di mi ka uli-uli pa. Pero nako mga videos diri sa among gitrabaho pero kay bukong bawal man, so wala na ko gipang uploads kay bawal na. Then ingan na lang siguro mag update lang ko, mag istorya ra ta karitsot. So karon ka 5 days na namo nag-stay in. So di mi paulion kay imbis kay nagkahapit na tato mga 1 year nakapin na itong di tubang kaning pandemic. Balik ni kusog naman po. So kuan po sa tagiya safe tanan, safe ang atong mga guest, safe pud mi, safe pud ang pamilya nga makaulit. So ano nga dili mi makatilalig uli. So karon ika 5 days man siguro na mo nun mag-stay in mi. So ano lang siguro na ako buhaton kay sayangan mo po ko. So mingawan naman po ko bisag kuan ra to akong suway ra akong vlog. So mingawan naman gyapon ko sa akong mga gipambuhat sa niagi nga mga buwan. Sayang po. So karon sa mga wapan ako mag shout out di ay please comment down below, comment mo kaya ito ang i-shout out. So patag mga istoryahan siguro comment mo. So guys, salamat sa inyong suporta. Always lang natin iiwan mag good vibes na ta kanunay. Then shout out ako si Glisel, si Gian o si Sarah. Kumusta naman diya nga, of course akong pamilya. So yung kakain taon kay daghantag bayro nun. ito guys, thank you kayo ninyo. Then naog na po ko kay actually di op na ko ron. So di mi pwede mo gawas, di mi pwede mo basta-basta gid mo uli. So cooperate lang ta kay mo may ikuan sa tuang kumpanya. So pasalamat po ta nila. So guys, thank you sa inyong pag-support nako. Then see you sunod nako nga vlog, sunod nako nga video. So always good vibes lang ta. Di ta mag negative. So forward na ta, then see you na po sa sunod nako nga video.